Human badlunga sa Animal Welfare Group ang paggamit ug pagpasakit og mga hayop atul sa pagsaulog sa Baliw-Baliw Festival sa isla sa Olango sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, giundang na nila kini. Ila na lang kining gihulipan og mga stuffed toys. Ani ang report. Matag buwan sa Mayo, saulugon sa mga taga-barangay San Vicente, Olango Island, ang Baliw-Baliw Festival ug itunong kini sa adlaw nga adunay labing taas nga pagtaob sa dagat sa alas 12 sa udto. Lakip sa highlight sa maong kasaulugan mao ang pagsulob sa kalalakinan ug mga sapot nga pangbabay, pagpasabong sa mga hayop ug pagpasan o pagbitbit sa mga tao ug mga phallic symbols o ang butang nga mamahimong representasyon sa kinatao sa usa ka lalaki. Matod ni Kapitan Cyrus Iyas, igo lang silang misubay sa unsa may naandan sa mga katigwangan. Ang mga nilahing paagi sa pagsaulog, usa ka breaking from the norm o pagsukwahi sa unsa may naandan sa ilang pagtuo nga makabugaw kini sa mga sakit-sakit nga muhamok sa ilang barangay. Kay kaniadto after sa summer na may mo dasang diri nga kanang sakit ba, kanang bitawng murag pandemic nga kanang mag kolera, kasakit kanang kalibanga ba. So mao na nga kada gina June, after sa fiesta namo, kada June mo dasaan ginang wana nga daghang mga matay. Mo na ilang gi-convert nga kuan tungod ni kay kinahanglan jud ta mag hala dinhi. Apan human mibisita ang usa ka animal welfare group sa ilang barangay ug gipasabot sila sa balaod nga nagproteher sa mga hayop, migamit na lang sila og mga stuffed toys. Hinuon, aron makasiguro nga walay mosupak, may mga pulis nga gipakatap sa dapit ug may mga tarpaulin usab kabahin sa Animal Welfare Act ang gipangbitay. Ako lang gihangyo sa katong akong mga constituents dinhi sa Barangay San Vicente o katong mga taga San Vicente nga wala na diri namuyo, palihog lang dili na ta mo gamit og kanang buhi nga mananap para di ka makalapas sa balaod. Kini na ang ikaupat nga tuig nga pagsaulog sa Baliw-Baliw Festival nga higpit nga gidili ang paggamit og pagpasakit og mga hayop. Kagahapon, mao ang kasaulugan sa maong ritual. Samtang niadtong Domingo, gipahigayon ang mga kulturanhong kalihukan diin 7 ka mga contingents ang nagtigi. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.